Diya kita karon sa Pardo Gym, Cebu City. Kay doon ay kipahigayon din nga dinher Puracos. Kay naman ko sa New Testament sa Lucas Kapitulo 14, versikulo 13 kadto sa 14 nga ibitaron panahon sa kumbira ang mga kabos nya ang tuyo nining dinher Puracos para mas mga kabos muna nga ato interviewon karon ang atong kauban sa RDM sa Radical Disciple Missionary nga si Brad Wilkie Tabalin Ibones. Naani sa Old Testament sa Proverbio Kapitulo 3 versikulo 27 o sa Kapitulo 19 versikulo 17 o sa Isaiah 58:7 nga ang kumbira palagyo sa mga kabos. Kay si San Pablo sa 1 Corinto Kapitulo 10 versikulo 27 ningon man siya pod nga kaon sa idalit kaninyo. Unya ato siyang paminahon kung siya gay tumong og tuyo nining itawag nila og dinher Puracos kay naman ni ngaan po diri ni San Padre Pio. Nagdiri ba si San Padre Pio usa ni ka Franciscan friar, usa ka pari nga Franciscano nga hilabihang butan na gikan sa pagkabata. Ya mao ni siya unang stigmatist sa Catholic Church. Ya ato siyang interviewon si Brad Wilkie Tabalin Ibones ug asa paingon ang proceed niining maong dinher Puracos kay nakita sa nato diri ang tawag og World Central Kitchen nga naghatag sa mga pagkaon sa mga biktima sa bagyo. Brad Wilkie, asa man ni paingon ang inyong proceed sa nagitawag niyo dinher Puracos? Palihog ko kay natig 31,400 kabok subscribers sa atong YouTube channel sa Catholic Faith Defender Philippines. Palihog Brad Wilkie Ibones. Salamat kay Brad RCB Raimundo Caballero Bascones. Ako igsoon sa RDM Radical Disciple Missionary. Nindot kayo mapungutan na Brad. Kani mo mga kalihukan Brad. Nindot kini kay ang tumungan ni, ang prosida ni adto man ni dalit sa mga biktima sa bako lang nahitabo nga bagyo ug linog diri sa ato ang probinsya. So daghan man ang kinahanglan karong mga panahon na. Nuna pay mga baha. So dako kay katabang financially. Bisan sa ginagmay pero makahatag dili katabang sa ilahang galastuhan. Kaya ang mga buhat sa kaluoy imando mo gyud sa Biblia. Ato man ang mabasa ang mga buhat sa kaluoy ang pagpakaon, paghatag og hinabang. Isultim na ni San Pablo gyud. Na tabangan ang nanginahanglan pakano ng gibuto. So pasalamat kay ko Brad nga niari ka. Usa na ko kakauban sa CFD Radical ug sa Radical Disciple Missionary. O mga ko Brad, salamat kayo sa imong pagpaambit. May gabi ka natong tanan. Pwede mangutan na ta Brad Wilkie og dili ingon nga kanang nag susi-susi taon second ang usa ka ticket pila ba day kantidad pod? Oh, kaning ticket duna ni say kantidad nga 1,000 per ticket. Duna na kay dinner, apil na ang pagkaon, apil na ang mga raffles, o sirtihon ka, makadaog ka, doon ay mga giveaways, samaan ni mga giveaways ni Santo Padre Pio, mo ni imong madawat sa imong kantidad nga 1,000. O nindot kayo no, nakikitawag diri og pamphlet ba, prayer. Nga atong basahon ng pamphlet mga igsuon, ingon din sa English nga, prayer to Saint Pio Petrosina, to Saint Pio, witness of faith and love. We praise your life as a Capuchin friar, as a priest, and as a loyal witness of Christ. Your life was marked by suffering, and we call you a crucified without a cross. Love moved to care for the sick, to attend the synods, and to live the mystery of Eucharist and forgiveness. You powerfully intercede with God throughout your life and continue to do so from the heavens by doing good and interceding for us. We wish to rely on your help. Pray for us. We are asking this from you for Jesus Christ our Lord. Amen. Sa gawa sa kanang gitawag na to og ang process ani adto sa mga biktima sa Bagyong Tino nga pag-ulang ligo karon sa Tagbayan sa Sugbo, sa lalawigan sa Sugbo, gani ang ubang mga lugar po napiktahan sa Visayas, sa Luzon, sa Mindanao, pero ang nagkabihan gyud ang Cebu province. Gawas nga
ang proceed ni adto padulong sa kanang mga biktima sa bagyo. Usa pa may lain nga gidalitan na ning inyong gitawag og Diner Puracos Brad Wilkie Ibonis. Okay, Brad Ray Caballero Basconis. Daghang kitang mahimo ani kay makaipon man ni siya kwarta. So makatabang ni siya sa simbahan. Kay ako ding mahibaw ninyo nga kaning Santo Padre Pio nga simbahan wala pa ni nahuman. Isugda na ni tukod pero dako-dako pa gyud ni siya kuwang aron mahingpit na ang iyang katukuran isip usa ka dakong simbahan. So ang proseda ni ang uban ato gyud padong. So mutabang ta para kaning simbahan sa Santo Padre Pio matukma na gyud. Matukod na gyud ug mahingpit na usa ka simbahan ang iyang building. Mahuman na kay bako pa ni wala pa ni mahuman bago lang ni na natukod na dako pa kay guwang. So dako kay tabang. Asa ni napita ang pagkatukuron nga si Brad Wilkie? Pagkatukuron gatukod na ang building. Natukod na ni sa Brad RCB nani siya sa Sitio Mansanitas, Barangay Cugon Pardo. Nani siya dito, nani siya Haligi, nani siya ato pero wala pa gyud maman. Kung ako pa napas mga 30% pa siguro ang iyang natukod. So dako pa gyud kuwang. Kung sa may dumala ning mga kaparian, diocesan o religious order. Kani siya, doon na siya iyang gugalingon nga pare, karon bagulang. So, kung sa may order, diocesan or diocesan ni siya. Diocesan priest. Diocesan priest ni siya. Nakalimot lang ko sa first name sa pare. Doon na siya bagong tahasan nga pare nga magduma diha. So, nindot kayo nga ang simbahan mukaylap kaysa naaman sa Biblia, naaman sa kana pagkatukuron kung akong simbahan, bisan pa ang ganghaan sa impierno dili makatumpag ni. Asa to mabasa sa Mateo 16:18. Mateo 16:18. Ingon sa Latin nga igo diko, ibe griyo to Petros, et cetera Petram, ay di pikaboy Christiania min portak imperi. Peter, you are the rock, and on this rock I will build my church. Even the gates of hell will not prevail against it. Mateo 16:18. Mateo 16:18 na Brad Wilkie. O katong mabasa na to nga ang simbahang Romano Katoliko mukaylap sa tibok kalibutan. Oh, kay ang Katolik, mao man Katolikos sa kaman sa Greek word Katolikos, tibok kalibutan unya. Diniminister man yes. Nindot kayo nga naamoy pagkatukuron nga simbahan kay kining simbahan mao man ni isugo Dios Ginoo nga himuong balay ampuanan kay sa Habakuk kapitulo 2 bersikulo 20. O bitaw si Pope Leo wala mo ampo dito sa buske kay sa Habakuk 2:20 ang Ginoong adto man sa iyang templo, adto man siya pagasimbahon. Unya diniminister man ning gihatag ni Brad Rehido Ber Organisa atong kauban sa RDM sa Radical Disciple Missionary. Unya salamat ta sa ato ang mga viewers sa Catholic Faith Defender Philippines nga kuan sila kabuok Brad Wilkie 31,400 kabuok. Bayubay naman ta. Bayubay gyud ang makalag nga maingon natong mga igsoon sa Roman Catholic lang hangtod sa hangturan pagkaambit gyud sa kinabuhing dayon. Kay matos bas natin Perseveranza Finalis Magnum Donum BS. Kasi minaya pa katong pagpadayon hangtod sa kahangturan mao gyud maluwas. Unya ubay-ubay naman dinhi ang ingon nato nga mga tao ato ni kuhaan sila video kay para po ma-appel po sila sa ato ang record karon. Kung ang ato ang tawag ng Diner Puracos nga igsoon dinhi sa Pardo Gym. Ubay gyud sila kagandit sila mga igsoon na to dinhi nga ni-appel na ining maong kalihukan sa Diner Puracos. Salamat sa Ginoo nga naagay nga nitubag sa awhag sa ato mga kaigsuonan nga unta matukod na ang ilang simbahan nga mao ang St. Padre Pio Church nga anaa sa Sitio Mansanitas, Pardo, Cebu City. Unya sa makausap pa daghang kay salamat. Unya hangtod nga kanang taon maabot na ni ang mga gingtawag na to mga pinasinugang mga bisita. Unya magsugod nami kay ubay-ubay na, yun ang naabot. Salamat ninyong tanan, naglabi na diya sa Japan, si Patid,
lihim nga akong classmate nga kanunay gyud nga magsunod ini atong YouTube channel. Daghang salamat.